Oo. Chat, try na to ning madness, chat. Lisod kayo na ya. Lisod. Lisod. Ako, ingnan ko yung lisod. Di na nimo kaya ya. Sure mo? Watch and learn. Pakilakin. Aray ko po. Hulog ako paspas na to eh. Ato siya mo dagan. Hindi na siya marunong. Yun ang akala mo sa akin. Dapat wado ko sa elevator. Hulo pas. What's to? Paspas. Uy na ba? Kapaspas ganin no. Mag-feel na ko ba na ana ang heart o aray ka. Okay, wala siya. Wait. Isbuga! Asa siya? I'm not scared, chat. Okay, ato ta sa second floor. Face serious mode na ya aray ko po. Wala paspasan yun sa mani. Extreme na towards di extreme madness ni Jilox. Paspas kiri sila do. Di ba? Kita mo? Apil man ta kuyawan nimo et. Okay ra na et. Et. Impossible man madaog. Impossible para sa inyo wa kay di man mo kabalo ako hawd man kayo kung ano sirado man ning amaw. Basig baka utot kag dinuwaan na. Namra gina. Sige di la ako to igit. Ay mo pag dinama ko eh. I'm not scared, chat. Lakin. It's crazy. Aray ko po! Sige, barila ko ron. Ulululu! Mugun mo ako! Helicopter gawa. Sige, I'll try my best. Okay, ito na. Tuliun ko. Pakilakin ta. Ay, di na ta mag-madness. Piskot ka. Kalisod sa madness. Amaw ning duwaan eh.